Hi guys, welcome to my channel. My name is Sammy Kikoy and thank you so much for clicking. So today, ako ay magsasalita in Bisaya and I have an open letter to Chinkitita. So Chinkitita is a Cebuano vlogger and I'm so sorry guys, this will be in Visayan dialect. So magbibisaya ako. Nakalimutan ko kasing gawin siya in Tagalog. So kayo, if you want to watch it with subtitles in English, ewan ko kung kaya ba ng YouTube, pero let's start. Hello day Chinky, ako day si Tami, niburot ug midako sa Davao City. Ug vlog nimo ako ginaat ngan permi. Wow! Una ti ka nakita, nag-review ka og lipstick ug lip tint device ganda. Mao ako gitan-aw bisan dili ko gamit og mga ingana. Nakatawa ko sa imong mga adlib ug pagka-honest. Tura, naabot og million ang imong views. Best. After watching that vlog, nangita ko og video nimo nga dili about makeup. Ug tura, nakita na ko inyong mga laag ni My Loves. Nautro pod sab kalingaw sa iyahang mga vlogs. Wow! Taga-adlaw imo vlogs ako ginaatngan. Comment kintahay para imuhang makaplagan. Tung first time ko ni mag-replyan, gikilig ako at ibuok kalibutan. Ako ang asawa na tinga ngano si ko katawa. Ako siya giingnan tan-awa ang vlog si Chinkitita para makita nimo kung sa siya kakwela. So ayun na nga, ang dami sa inyo nagre-request na Ate Chenke, mag-review ka ng Vice Kishmet. Naputo siya kaya. Dugay-dugay sab ko galantaw sa imong mga videos. Nakahuna-huna ko, kaya ka ni nako. Pagkakita nako nga pwede di makasweldo, tura, mipalit kog camera nga pareha sa imo nga. Tanawon ka sa imong mga vlogs, walang sayon raman imong ginabuhat. Pero pag testing nako, hasta jud nako ang kaluya. Lisod na kigstorya sa camera, labi nagdaghang tao nga sa imo tanang ilahang mata. Kauna-una kog undang kay ulaw man, ug di na lang magpadayon kay basin malibakan. Balik ko tan-aw sa imong mga videos para madungagan ako confidence ug magpursig hido. May one time nga ikaw nagluto sa imo video. Tawag nimo sa Bombay kay Violet ug puti sa ahos. Pertin na kong hagikik na sure jud ko nga dili ka malaos. Makatawa ko nig si My Loves na imo pasayawon. Mo take over sa imong vlog ug pastoryahon. Biskan daghan kayo og himantayon, tawa ka angay sa iyahang mga pulong. Dako ako ang pasalamat sa imo day Chinky. Tungod nimo naga-vlog na ko permi. Salamat sa mga tips na imong gipanghatag. Gamit jud kaayo siya every time ko ga-vlog. Good thing is monetize na sad ko. Ug gahulat sa akong very first YouTube sweldo. Proud ko, isa ko sa imong mga bibi. Asahan mo, ari ra ko permi. Siyo po ho ni makalaag mo Davao. Biskan asa pa ka banda, maningkamot ko makaduaw. Ug tapuson ko na ang akong mensahe, hinaot nga ikaw maganahe. Stay strong lang ta ug di magpapilde. Kay you know, daghan mga tao nga wala dito, wala dire. Law kabalo unsaon pagtapos aning open letter? Kanina lang, amping na lang mo and I promise to do better. Sa vlogging career nako nga ikaw ang inspirasyon. Sus Ginoo, isa jud akong maingon. Dili gid siya sayon.